Martes, San Francisco sa Asis Obligatory Memorial. Si Marta nag-antos sa bating opinyon tungod sa mga pulong ni Jesus mahitungod kaniya. Dili tumong og tuyo ni Jesus nga daoton si Marta. Nahinangup kaayo si Jesus sa banay ni Lazaro ug sa iyang duha ka igsuong babayi nga kining maong pamilya maoy iyang gipili nga duawon aron mopahulay sa dili pa siya mosugod sa iyang pagpasakit. Ang matag usa kanila iyang pinangga. Ni iyang gibaliwala ang kahinungdanon sa gipamuhat ni Marta. Kinahanglan baya gayud nga adunay moabi-abi. Si Jesus igurang mipadayag sa kabalaka ug sa kahingawa nga iyang gisagubang samtang siya nagbudlay. Nakab-ot ni Maria ang pagka makanunayon ug ang kakalma sa hunahuna nga nagtabang kaniya sa pagtutok sa tinuod nga kahimtang. Kuno galing si Marta padayong namuhat uban ang hunahuna ug ang kasing-kasing nga wala nabalisa, siya sabunta makaangkon sa samang kalinaw sa hunahuna ug sa kasing-kasing. Ingon usab unta niini ang atong kinaiya sa atong pagpamuhat sa mga buluhaton sa adlawng tanan. Pamalandong. Sa akong pagpamuhat sa mga inadlaw-adlawng buluhaton, nagmalinawon ba ako tungod kay kanunay man akong gipunting ang akong hunahuna ug kasing-kasing ngadto kang Hesus? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Mga igsuon, gisuginla na kamo sa akong pagkinabuhi sa nagsunod pa ako nga mainiton sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Gilutos ko sa walay ko kaluoy ang simbahan sa Dios ug gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Labaw ako kamatinumanon sa tinuuhan sa mga Hudiyo kaysa kadaghanan sa mga Hudiyo nga akong mga talirungan. Labi pa akong mainiton sa akong pagsunod sa mga gikabilin-biling mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan ang Dios, tungod sa iyang grasya, nagpili kanako sa wala pagani ako matawo ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Ug sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak aron iwali ko siya ngadto sa mga dili Hudiyo, wala ako magpakitambag ni bisan kinsa, ni miadto ako sa Jerusalem aron pagpakikita sa nahimong mga apostoles una kanako. Hinunua, miadto ako dayon sa Arabia ug unya mibalik ako sa Damasco. Milabay ang tulo ka tuig una ako moadto sa Jerusalem aron pagpakikita kang Pedro ug nagpabilin ako uban kaniya sulod sa duha ka semana. Walay laing apostol nga akong gipakikitaan gawas kang Santiago, ang igsuon sa Ginoo. Matuod kining akong gisulat ug nasayod ang Dios nga wala ako mamakak. Unya miadto ako sa nagkalain-laing dapit sa Syria ug Cilicia. Niadtong higayuna ang mga sakop sa mga simbahan ni Kristo didto sa Judea wala pa gayud makakita kanako. Nasayod lamang sila bahin kanako tungod sa gisulti sa uban nga ang naglutos kanila kaniadto karon nagwali na sa tinuuhan nga kanhi iyang gipaningkamutan paglaglag. Busa gidayeg nila ang Dios tungod kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. O Ginoo, imo akong gisulayan ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ka, kanusa ako mulingkod ug kanusa mo tindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna gikan sa halayo. Giusisa mo ang akong mga panaw ug mga pahulay
Sinati ka sa tanan kong mga paagi. Aga ka ako Ginoo subay sa dalan nga way katapusan. Sa tinuuray, gihulman mo ang kinahiladman sa akong kaugalingon. Gibuhat mo ako didto sa taguangkan sa akong inahan. Gipasalamatan ko ikaw tungod sa makahadlok o katingalahan mong pagbuhat kanako. Kahibulungan ang imong mga buhat. Aga ka ako Ginoo subay sa dalan nga way katapusan. Ang ako usab nga kalag nakaila kanimo pag-ayo, niwala nimo hiilhi ang akong dugukan. Diha nga gibuhat ako sa tago, diha nga gihulma ako sa kinahiladman sa yuta. Aga ka ako Ginoo subay sa dalan nga way katapusan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babayi nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbali nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, Ay kanimo Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usara man ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.